Luyo sa pandemya, dayag yapon ang Kapaskuhan sa Dakbayan sa Davao diyang nagsugod na og taod og dekorasyon sa mga kadalanan sa syudad. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Gitahasan ng Museo Davaoenyo nga mo'y mudumala sa pagpanglimpyo o pagdecorate sa mga Center Island, overpass, Children's Park, government establishments ug uban pa. Kinisubay sa Pasko Fiesta 2020 kung asa White Christmas ang tema karong tuiga. Busa kadaghanan sa makita nga dekorasyon sa kadalanan mao ang mga puti nga parol. Simple lang ang dekorasyon subay sa executive order nga pagpailawom sa Davao City sa period of mourning and vigilance bunga sa COVID-19. As of this time, we are still ongoing installation in some various streets in the city, such as in Center Island, overpasses, we have there street lights. Parks were closed, but some trees outside the parks, we installed some Christmas lights. And of course, in some other pocket parks along the city. Ang mihimo sa mga dekorasyon mao mga inmates sa Davao City Jail. Gitakda nga pasigahon kini sa unang semana sa Disyembre. Apan tungod kay dunay pandemya, wala na ipahigay nga programa dili sama sa naandan sa manang labayng katuigan. Gilaraw sa lokal nga kagamhanan nga luyo sa kapait nga nasinati karon, mabati gihapon ang diwa sa Kapaskuhan. Majority of the materials we use for today's decorations were recycled from last year's Pasko Fiesta logistics, such as the Christmas lights, strip lights, and other supplies. The city just allocated a minimal amount for some additional materials needed. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.